Usa ka mabungaon og puno sa paglaom og malipayon nga adlaw kanatong tanan mga kaigsuunan. Kumusta kamo niining adlaw? Og ako nagapanginaot nga anaa kamo kanunay sa maayo nga kahimtang sa inyo nga mga panglawas. Ingon man usab naas kadagaya sa grasya nga wala gayud mobati og mga kakulang sa atong inadlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Unang-una sa tanan akong pasalamatan ang ato nga buhi nga Dios nga sa makanunayon nagahatag kanatog mga kahigayunan nga ato nga mapatalinghugan ang mga mensahe sa pulong pinasikad sa balaan nga kasulatan mao ang iya nga mga pagtulunan. Og ingon usab, salamat usab kaayos atong mga kaigsuunan nga adunay kasing-kasing gyud sa pagsuporta niining atong nga buluhaton nga makahatag og paglaom sa mga katawhan nga nawad-an og paglaom sa padayon nila nga pagkinabuhi niining nga kalibutan. Salamat usab kaayo sa mga reactions og ingon man usab sa mga nagapahat og naga-share niining atong nga mga recorded videos. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo og siya nahibalo kung unsa ang katuyuan sa inyo nga mga kasing-kasing. Alang sa ato nga pagsugod sa padayon sa pagtuon niining mga ilhanan sa matuod nga iglesia sa Dios, ako kamo nga giimbitar sa usa ka pinasahi nga pag-ampo. Among dalangpanan, mahigugmaon, silimbahon namo nga Dios. Niining adlaw, amo na usab ikaw nga gidayeg gipasalamatan tungod sa imong makanunayon nga paghatag kanamo Ginoo sa amo nga mga ginapanghangyo. Ginapangaliyo po, ilabi na gyud niining mga maayong panglawas nga imong gihatag kanamo nga magapadayon na usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Ginoo, magasugod na usab kami sa lain na pod nga episode niining imong mga pagtulunan. Kami nagapangaliw po nga ikaw magapadala sa imong balaan nga presensya, sa imong Espiritu Santo, aron amo nga mabatnan, mahangpan, ug masabtan ang mga mensahe nga buot nimong ipaabot nganhi kanamo. Panalangin ni ang tanan nga mga katawhan karon nga kanunay nagasunod niini nga tulumanon. Ikaw Ginoo, magpanalangin kanilas mga maayong panglawas. Magahatag kanilag mga maayong relasyon sulod sila nga panimalay. Ayaw sila hatagig mga suliran nga dili nila masarangan. Tuguti nga imo silang hatagag mga dako gayud nga pagsalig diha kanimo. Nga bisan pa man sa bisan unsa kadagko sa bulog sa pagsulay nga moabot sila nga mga kinabuhi. Ila kining masarangan uban kanimo Ginoo. Among lauman nga ikaw magtubag niining amo nga mga hangyo, pasayloa tanan nga mga kapakyasan nga mong nahimo na kanimo. Amo kining itugyan gipasalamatan og lauman nga among madawat pinaagi sa imong bugtong anak nga maos Ginoong Hesukristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Okay, so makausa pa. Welcome kamong tanan niining ato nga pagtuon sa episode 11. Niabot kita og episode 11 mga kaigsuunan tungod kini sa inyo gayud nga pagpakita sa iyong dako nga suporta nga nakahatag usab kini kada sigon, dugang nga kada sigon sa inyo nga igsuon sa pagpahat kaninyo sa mga mensahe, sa mga paglaom nga ginahatag sa balaan nga kasulatan nga kini nagagikan sa ato nga buhi nga Dios. Busa daghan gid kaayong salamat. Pinaagi sa inyo mga suporta kini makahatag gayud og duga nga kadasig. Nining adlaw atong tun-an ang mahitungod niining episode 11 sa ilhanan sa tinuod nga iglesia sa Ginoo nga diin ang iyahang iglesia iyahang gihatagan og mga gasa. Ato ni tan-awon kung unsa ang mga gasa nga gihatag sa Dios alang sa iya nga iglesia. Kay kung atong tan-awon mga kaigsuunan, ang usa ka iglesia mahimo nga magmalampuson, mahimo nga magmabinantayon,
mahimo nga magmainampingon sa ila nga pagginawi kung adunay mga gasa nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Apan ang una nga pangutana, unsa ang duha ka mga specific nga description sa iglesia sa Dios di sa katapusan sa kapanahunan. Atong makita karon kung unsa ang mga specific nga description nga gihatag sa Dios ngadto sa iyahang tinuod nga iglesia. Tinuod nga tinukod nga iglesia niining nagkahinapos na nga kapanahunan sa kalibutan. Atong tan-awon diha sa balaan nga kasulatan nga atong makita diha sa Pinadayag 12:17. Atong makita diri mga kaigsuunan ang duha ka specific gyud nga description mahitungod sa tinuod nga iglesia sa Ginoo nga niabot na sa katapusan sa kapanahunan. Diri sa Pinadayag 12:17 nag-ingon dinhi, unya ang dragon nasuko batok sa babay. Atong timan-an kung muhisgot na gani og propesiya, ang kaning dimension diri nga babay naghisgot kinig pundok o naghisgot kinig usa ka iglesia. Akong balikon, unya ang dragon nasuko batok sa babay og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babay, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og nagahupot sa panghimatuod mahitungod kang Jesus, ug ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. So, mao ni siya ang duha ka specific yun nga description sa tinuod nga iglesia sa Dios sa panahon nga muabot na ang katapusan o nagkahinapos na nga panahon sa kalibutan. Unang-una, ang mga katawhan nga nagabantay sa sugo sa Dios pagaunsahon, pagagubaton, no? Nasuko ang dragon, o kung ato nga i-contextualize, nasuko ang yawa sa mga o sa babay o sa kaliwat niini nga babay. Nganong nasuko man ang yawa? Tungod kay kini nga mga kaliwat, kini nga pundok, kini nga iglesia nagkupot o nagbantay sa mga sugo sa Dios. That is why nasuko ang yawa. Ikaduha, naghupot sa pagpanghimatuod mahitungod kang Kristo Jesus. Mao ni ang duha ka tinuod nga duha ka specific yun nga description mahitungod nining tinuod nga iglesia inig kaabot na sa nagkakahinapos na sa kapanahunan sa kalibutan. Akong balikon, nasuko ang yawa tungod kay ang mga kaliwat niini nga babay nagabantay man sa sugo sa Ginoo. Ang ikaduha, nagahupot sa pagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. So unsa man di ay ang giingon mahitungod sa pagpanghimatuod ni Ginoong Hesukristo? So atong tan-awon diha sa pagpadayon sa Pinadayag 19:10. Nag-ingon diha sa Pinadayag 19:10 nga unya mihapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya apan siya miingon kanako, ayaw pagbuhata kana, ako maoy usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsuunan nga naghupot sa pagpanghimatuod ni Jesus. Maoy simbaha ang Dios kay ang pagpanghimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesiya. Mauni ang kinatibuk-an, ang kamatuuran, ang paglaom sa mga o ang paglaom nga gihuptan sa mga katawan sulod sa tinuod nga iglesia sa Dios nga diin ginasugo sila sa pagsimba sa buhi nga Dios og magpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Sa nangagi nga pagtuon sa episode 10 mga kaigsuunan, atong gihisgutan kung unsa ang pagbiste sa pagkakristohanon. So niini nga higayon, ipakita na pinaagi sa pag-testify, pinaagi sa pagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Kay niingon diha, kay ang pagpanghimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesiya. So ato gid ning timan-an nga kung atong balikon ang
si Apostol Juan o si Juan Revelador sa diha nga mihapa siya atubangan sa manulunda. Gibadlong siya sa manulunda nga ayaw ka na pagbuhata kay ako usab masig kaulipon nga sama nimo. Maoy simbaha ang Dios nga naa sa langit. Mana nga mga kaigsunan nagpakita kini nga ang propesiya nagtudlo gyud kanato o kinatibuk-an nga bahin sa Biblia, nagtudlo gyud kanato nga walay laing simbahon kundili ang Ginoo lang nga naa sa langit, kundili usab ang atong ipagpanghimatuod gamit ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Karon sunod, unsay mahitabo kung ang espiritu sa Ginoo igabubo niining nagakahinapos nga kapanahunan sa kalibutan. Atong basahon diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17. Og mahitabo sa kaulahiang mga adlaw, managaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang matanang katawhan, og magahimog mga propesya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae, og ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-awon, ug ang iyang mga tigulang magadamgog mga damgo. Mga kaigsuonan, sa nagakahinapos nga panahon sa kalibutan, adunay gipanggasahan ang Dios. Gani ginasulti diri nga igabubo sa Dios ang Espiritu Santo aron nga paghahatagan og gasa ang iya nga mga katawan, tanan nga mga katawan sa unsa nga paagi aron makahimo og propesya. Propesya pinaagi kini nga igapadala ngadto sa mga anak nga lalaki sa mga kaliwat niini nga babae nga gikalagutan sa yawa. Ingon usab sa mga tigulang nga ilalom ni ining iglesia o babae, membro ni ining babae nga gikalagutan sa yawa. Karon, ang ato nga buhaton karon mga kaigsuunan, sa diha nga igabubo kining Espiritu Santo, igabubo kini ang espirituhanon nga gasa, unsa kakadugayon kini mahitabo? Unsa kakadugayon kini nga mahitabo? Atong tan-awon kung unsa kadugay mahitabo kining pagbubo sa espirituhanon nga gasa. Diya sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 nag-ingon, alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo, hangtod makakabot kitang tanan sa pagkahiniusa sa pagtuo og sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios, og makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa gidak-on sa kahupngan ni Kristo. Mga kaigsuunan, nagpasabot kini nga sa diha nga igabubo sa unsa kadugay kini ibubo hangtod nga makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa unsang sukod nga gisukdan, sukod sa gidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Buot ipasabot mga kaigsuunan, lukop tibuok nga kalibutan gusto nga igabubo kining Espiritu Santo, espirituhanon nga gasa sa mga katawhan sulod sa tinuod nga iglesia sa Ginoo. Karon ang pangutana, gikan sa unsa man ang espirituhanon nga gasa mo protektar kanato. Alang kang kinsa man kita protektahan. Nganong kinahanglan man ang mga katawhan nga iya o nagapuyo sulod sa iglesia sa Ginoo nga nagakahiusa sulod sa tinuod nga iglesia. Unsa man ang espirituhanon nga gasa nga makahatag kanato og proteksyon. Ingon diha sa 14 atong padayonon, aron kita dili na magpabilin nga mga bata pa, nga igatuya-tuya og igaliyok-liyok sa tanang hangin sa tuluuhan, pinaagi sa lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagmugnag kasaypanan. Mga kaigsuunan, ang Biblia karon nag-ingon unsay tuyo o rason nganong ang iya nga mga katawan bubuan hatagan sa gasa sa espirituhanon nga gasa aron dili ta mailad, aron dili ta mahimong oto-oto, tudloan ta sa doktrina nga iya sa kalibutan mutuo ra pud ta, walay pagtuon sa balaan nga kasulatan.
Tudloan ta ang baboy makauna, okay ra. Tuya sunod-sunod lang mura ra tag gapnod ana mga kaigsuunan. So ang giingon sa Ginoo, ang rason, ang tuyo ug tumo nganong iyang hatagan, gasahan ug espirituhanon nga gasa ang iyang mga katawan aron na dili na himuon nga lipaton sa ilang nga mga magtutudlo. Mauna mga kaigsuunan ug mga kahikalaan, karon ang insakto nga panahon kung imong nadungog kini nga mensahe, panahon na nga magsusi ka sa balaan nga kasulatan. Aron ikaw mamahimo nga mapanalanginan, magasahan sa Espiritu Santo, aron ikaw dili na magpadayon nga bata pa diha sa pagtuo. Kay magpabilin ka nga bata diha sa pagtuo, lipat-lipaton lang ta sa ato nga mga lider. Lipat-lipaton lang ta sa ato nga mga kadagkuan. Kay nganuman tudloan na ta og pagtudlo diha sa pagtulunan sa tao. Tan-awa ang Marcos 7:7. Unsa may mahitabo sa mga tao nga kaning mga tao bitaw nga bata pa diha sa pagtuo? Tan-awa Marcos 7:7 kay kasagaran mo ingon, unsay akong namatan og kahayag maunay akong pakamatyan. Tan-awa sa Marcos 7:7 kaning klasiya sa mga tao mauni ang mga tao nga nagakinahanglan gyud og gasa sa espiritu, nga espirituhanon nga gasa aron sila mamahimo nga magatubo nga espirituhanon. Matud pa sa Marcos 7:7 nag-ingon diha, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Sumauni mga kaigsuunan nga niingon karon ang Biblia si Apostol Pablo nga kinahanglan nga pagabubuan kita sa bala espirituhanon nga gasa aron maprotektahan kita ni ining mga bakakon nga mga magtutudlo. Dalhon kita sa pagtudlo nini nga kalibutan. Muratag bata ana mga kaigsuunan nga sunod-sunod lang ta kung unsa ang gitudlo sa ato nga kadagkuan. Naabay mga propeta nga makita diha sa New Testament? Yes, dunay propeta. Ang pangutana, aduna bay mga propeta? Aduna bay mga propeta diha sa bag-o nga tugon? Atong basahon diha sa Buhat 13:1. Pagpamatuod kini nga hangtod pa sa panahon sa panahon sa mga apostoles na ay mga propeta. Diha sa Buhat 13:1. Diha. Og sa iglesia sa Antioquia, didto'y mga propeta. Didto'y mga propeta og mga magtutudlo nga mao sila si Bernabe. Timana na to. Si Simeon nga ginganlag Niger, si Lucio nga taga Cyrene, si Manain nga kani sakop sa panimalay ni Herodes nga gobernador, ug si Saulo. Pagpamatuod mga kahigalaan nga diha sa New Testament aduna pay mga propeta. Naapa sa Buhat 11:27. 11:27 nag-ingon, og unya ni adtong mga adlaw dihay mga propeta gikan sa Jerusalem nga nang lugsong ngadto sa Antioquia. Kini sila gigasahan og espirituhanon nga gasa aron mamahimo nga magtutudlo ngadto sa mga katawhan sa Dios aron sila protektahan ni ining bakak nga mga pagtulunan ni ini nga kalibutan. Karon naay mga katawhan karon o mga pundok karon mga kaigsuunan nga muingon sila walay katungod ang mga babae nga mohimog propesiya. Atong pasultihon ang balaan nga kasulatan kung wala bay o aduna bay mga babae o gihatagan bag katungod ang mga babae sa pagpanagna. Gitugahan ba sa Dios ang mga babae og espiritu sa tagna? Atong tan-awon naay 5. Naay 5 ka mga teksto nga atong ipadayag kaninyo ni ining adlaw. Unang-una, atong tan-awon diha sa Exodo chapter 15 verse 20. Ingon diri, og si Miriam ang manalagna nga babae. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Pahibalo na kita karon nga hasta po di ay ang mga babae gitugahan sa Dios sa espiritu sa tagna. Ikaduha, maghuhukom 4:4.
Karon si Deborah, usa ka manalagna nga babae. Pagpamatuod nga adunay mga babae nga gitugahan sa Dios sa gasa sa espirituhanon nga gasa. Ikatulo, diha sa ikaduhang Kronikas 34:22. Busa si Hilkias og sila nga gisugo sa hari ming adto kang Hulda nga manalagna nga babae. Mga kaigsuunan, klaro. Si Hulda, unang-una atong timan-an, si Miriam, sunod si Deborah, ang ikatulo si Hulda. Karon ang ikaupat sa Lucas 2:36. Og dihay usa ka propeta nga babae, si Ana. Okay, atong balikon. Ang una nga babae nga propeta nga gisgutan sa balaan nga kasulatan, si Miriam, sunod si Deborah, sunod si Hulda, dayon sunod si Ana. Ang ikaupat, karon dirita sa Buhat 21:9. Og kini siya may upat ka mga anak nga dalaga nga naghimog mga propesya. Kinsa man nga amahan nga may anak nga upat ka mga dalaga nga naghimog mga propesya. Mao kini si Felipe. Si Felipe adunay anak o upat ka dalaga nga mga anak nga naghimog propesya. So pagpanghimatuod mga kaigsuunan nga ang Dios nagtuga bisan pa man sa mga babae sa paghimog mga propesya. Mao man usab nga ang mga katawhan karon sa Ginoo dunay gitamod o ang katapusang propeta nga naghimog mga propesya mahitungod sa pagpangandam sa ato nga mga kaugalingon nga ang pagtulunan nahisubay sulod sa balaan nga kasulatan. Karon ang pangutana, unsay gitudlo sa Biblia sa pagkatukma sa tinuod nga propeta? Unsaon nato pag-ila nga ang kinaiyaan nga propeta tukma gyud sa tinuod nga propeta nga gitudlo sa Ginoo. Atong tan-awon sa Jeremias kapitulo 28:9, ang manalagna nga nagtagna may tungod sa pakigdait. Sa diha nga mahitabo ang pulong sa manalagna, unya ang manalagna hiilhan nga si Jehova sa pagkamatuod nagpadala kaniya. Usa ka ilhanan kung ang gisulti sa mga manalagna natuman sumala sa gisugo sa Ginoo. Usa na ka ilhanan. Sunod, unsa man ang ato nga buhaton sa diha nga ang pulong sa propeta moabot nga ni kanato apan mugiya kanato sa pagtudlo nga gawas na sa kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan. Tan-awa, atong tan-awon unsa may buhaton sa tao o unsa may ato nga buhaton kung ang pagtudlo o dunay propeta, nagpaila nga propeta nga nagtudlo nga taliwas sa pagtudlo sa balaan nga kasulatan. Diha sa Deuteronomio kapitulo 13:1 ngadto sa 4, nag-ingon diha sa 1. Kung may mutindog sa taliwala mo nga usa ka manalagna, kun usa ka magdadamgo sa mga damgo, og siya magahatag kanimo og ilhanan kun katingalahan, og mahatabo ang ilhanan kun ang katingalahan nga iyang gisulti kanimo nga nagaingon, mosunod kita sa lain nga mga Dios nga wala pa nimo hiilhi og kita manag-alagad kanila. Bantayi kini. Muna agitaw nga moingon kanato nga mosunod kita sa lain nga mga Dios nga wala pa nimo hiilhi og kita manag-alagad kanila. Dili ka magapatalinghog sa mga pulong ni ana nga manalagna kun ni ana nga magdadamgo sa mga damgo, kay si Jehova nga inyong Dios magasulay kaninyo. Aron sa pagpahibalo kung nahagugma ba kamo kang Jehova nga inyong Dios sa bug-os ninyo nga kasing-kasing o sa bug-os ninyo nga kalag. Magalakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios og kaniya mga hadlok kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog og kamo magaalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Kay mga kaigsuunan, dunay mga pundok karon sa mga katawan, dunay mga depensor karon sa mga tinuuhan nga nagatudlo taliwas sa pagtudlo dinhi sa balaan nga kasulatan.
Karon, kay naa may mga propeta, unsa man ang pagtuo sa mga propeta mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Sa unang Juan 4:2 nag-ingon, inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios pinaagi niini. Ang matag usa ka espiritu nga nag-ila nga si Hesukristo nagpakatawo, kini iya sa Dios. Mga kaigsuunan, mahitungod kini sa pagpanghimatuod ngadto kang Ginoong Hesukristo nga adunay mga tawo karon nga nagatudlo mahitungod kang Ginoong Hesukristo nga gikan sa iya nga pagka-Dios, nagpakatawo siya. Kung adunay mga tawo nga nagtudlo ni ana, kana nagpaila nga kana iya sa Dios. Kay aduna manggoy pagtulun-an karon mga kaigsuunan sa kalibutan na usahay dili nila masabtan, wala gyud nila nasabti kung unsa ang tuyo, rason ug tumong ni Ginoong Hesukristo nganong nagpakatawo siya. Sunod, ato nang bantayan, giunsa man pagtagad sa mga propeta ang balaod sa Dios. Isaias 8:20 nag-ingon, ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili man nagsulti, sumala niining pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Mga kaigsuunan nga mga defensor sa inyo nga mga pundok nga ang pagtulunan taliwas niini nga Biblia. Mga pagtulunan nga wala mahisubay sa pagtulunan ni Ginoong Hesukristo tungod kay ang inyo nga gisunod ang tradisyon sa inyo nga simbahan. Ang tradisyon nga hinimo lamang og tao. Nag-ingon karon ang balaan nga kasulatan kaninyo, walay kabuntagon alang kaninyong tan. Kung adunay nagtudlo kanato nga ang adlaw nga igpapahulay adlaw nga Domingo, niingon ang Biblia, walay kabuntagon alang kanimo. Kung aduna na po isab nagtudlo nga ang mga mahugawng mananap limpyo na tanan, niingon ang Biblia, walay kabuntagon alang kanimo. Og aduna usab og ikaw magtudlo nga wala na ang napulo ka sugo, niingon ang Biblia, walay kabuntagon alang kanimo. Muna nga magmatngon ta mga kaigsuunan. Giunsa pag-ila ni Jesus ang matuod gikan sa sukwahi nga gasa sa propesya. Ato nang gitun-an kaganina nga niingon didto ang Isaias 8:20 nga sa kasuguan sa pagpamatuod o sa pagpamatuod kung walay nagasulti sumala niini pagtulunan walay kabuntagon alang kanina. Karon atong susihon si Ginoong Hesukristo kung unsa man pud o giunsa pag-ilan ni Jesus ang matuod gikan sa sukwahi nga gasa sa propesya. Diha sa Mateo kapitulo 7 versikulo 15 ngadto sa 17 unya 20. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarniro. Apan di ay sa sulod nila sila mga lubo nga manunukob. Timan-an nato mga kaigsuunan, walay mangingilad nga nagsuot og ID nga certified mangingilad. Walay mangingilad nga mailalag nimo sa dagway nga kana siya mangingilad. Timan-i ang tanang mangingilad maayog postura. Atong timan-an nga ang mangingilad makailad gyud og mga postura. Kay ang yawa bitaw gihimo sa Ginoo nga hingpit, pero naunsa man siya. Grabe ang iyang gipanghimo nga pagpangilad sa mga katawhan sa Ginoo. Karon, atong padayunan 16, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Adi ara. Dili maila ang ngalan sa iglesia pinaagi sa karatula. Dili maila ang ngalan sa iglesia pinaagi lang sa tumoy sa imong dila. Kundi maila pinaagi sa imong bunga. Karon, pagapuon ba ang paras gikan sa mga kasampinitan? O ang mga igos gikan sa kadyapaan? Sa ingon ni ana, ang matag usak ka maayong kahoy magabungag mga maayong bunga. Apan ang walay pulos nga kahoy magabungag mga bungang walay pulos.
Ato kining timan-an mga kaigsuunan ug mga kahigalaan nga ang usa ka propeta, usa ka magtutudlo, maila pinaagi sa bunga. Dili maila pinaagi sa karatula sa nga simbahan. Sunod atong padayonan sa 20. Sa ingon ni ana, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Tindot gyud kaayo mga kaigsuunan. Mao ni ato dapat gyud nga bantayan. Kay nganuman daghan kaayo karon nga pagtulunan. Imagine moabot og 40,000 kapin o musobra pa siguro gyud ang mga nag-angkon karon nga tinukod ni Kristo. Nag-angkon karon nga iglesia nga iya sa Ginoo. Pero tan-awa ang ilang nga mabunga. Kay maila nato sila pinaagi sa ilang mga binuhatan mga kaigsuunan. Kung unsa ang mga gasa nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Atong tan-awon karon kung unsa ni nga mga gasa kay nagaingon atong ginatun-an karon ang tinuod nga iglesia sa Dios gihatagan niya og mga gasa. Karon atong pasultihon ang balaan nga kasulatan kung unsa ang mga gasa nga gihatag sa Dios niining iyahang tinuod nga iglesia. Unang-una diha sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles. Timanan nato ha. Ang mga apostoles gitudloan ni Ginoong Hesukristo. Ang gisugo ni Ginoong Hesukristo diha sa mga apostoles diha sa Mateo 28:18-19 nga naingon siya nga panlakaw kamo himuang mga tinun-an ang tibuok nga kanasuran ug pamautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo ug tudloi sila sumala sa ako nang gikatudlo kaninyo kay ako magauban kaninyo sa tanang panahon. Ang itudlo, ang gitudlo sa mga apostoles ngadto sa mga sumusunod mao ang gitudlo kanila ni Kristo. Sunod, unsa may sunod nga gasa? Apostoles, sunod nga gasa. Adunay mga propeta. Ningon diri atong padayunan. Ikaduha, ang mga propeta. Ikatulo, ang mga magtutudlo. Unya, ang mga magbubuhat og mga milagro. Unya, ang mga pagpang-ayo og mga sakit og ang pagtabang og ang pagdumala og ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Panahon sa mga apostoles, sa panahon sa Pentecost, ang tanan nga mga katawan nagkalain-lain nga mga rasa sa mga katawan nga miapil sa pulong sa wali nga naminaw sa mga wali nila ni Apostol Pedro uban sa mga apostoles. Nagkalain-lain nga mga rasa, nagkalain og mga sinultihan nga nakasabot man sila sa usa lang ka sinultihan. Mauna mga kaigsuunan nga ato gid nang bantayan kana nga pagtulunan dili na iyaha sa iglesia sa Ginoo kun dili iyaha na sa kaaway mga kaigsuunan. Ato nang bantayan. Sunod, unsano ang iglesia sa Dios gihatagan man og gasa sa propesiya. Okay? So ato na pong patubagon ang Biblia mga kaigsuunan. Karon dili ba mahimo nga bias ang ato nga pagtuon kay ningon diha mga kaigsuunan nganong gihatagan man sa Dios ang iglesia og mga propesiya. Ningon diha sa Amos kapitulo 3 bersikulo 7. Sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat sa bisan unsa. Gawas kong ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Tara. Kay pinaagi sa mga manalagna, pinaagi sa mga propeta, gamiton kana nga sandayong nga ang pulong minsay nga gikan sa Ginoo ipadala ngadto sa mga propeta ug igahatod kini ngadto sa mga katawhan sa Ginoo sulod sa iyang tinuod nga iglesia. Ikaduha, diha sa Oseas kapitulo 12 bersikulo 13. Og pinaagi sa usa ka manalagna gidala ni Jehova ang Israel gikan sa Ehipto og pinaagi sa usa ka manalagna siya ginabantayan. Mga kaigsunan, kinahanglan gyud
ang manalagna sulod sa tinuod nga iglesia. Kay nganuman mao kanay magabantay nga ang pagtulunan sa matuod nga Dios, ang sugo sa Dios, ang pagpangimatuod kang Kristo dili na malahugayan sa pagtulunan nga iya sa dragon nga mao ang yawa. Sunod nga teksto, ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 20. Og sila mingbangon pagsayo sa pagkabuntag og mingadto sa kamingawan sa Tikua. Mingadto sa kamingawan sa Tikua og sa nangadto sila si Josaphat mitindog og miingon, pamatia ako o Huda o kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, tumuo kamo kang Jehova nga inyong Dios aron kamo mamalig-on, tuhui ang iyang mga manalagna aron kamo manag-uswag. Aron pagpalambo sa atong espirituhanon nga kinabuhi, gikinahanglan ang propeta nga magagiya sulod sa tinuod nga iglesia sa Ginoo. Katapusan nga teksto. Diha sa unang Samuel kapitulo 9 bersikulo 9. Sa unang panahon sa Israel sa diha nga ang usa ka tawo muadto sa pagpangutana sa Dios, sa ingon niini magasulti siya, umari ka og mangadto kita sa magtatan-aw, kay siya gitawag karon nga usa ka manalagna, gitawag sa unang panahon sa usa ka magtatan-aw. Maning panahon is Samuel mga kaigsuunan, nga sa diha nga siya nahimo pa nga propeta niini nga panahon. Siya makig-istorya gid ngadto sa Ginoo. Sumala sa iya nga ginapangayo ngadto sa Ginoo, gihatag ngadto kaniya, usab kini itudlo ngadto sa mga katawhan. Atong timan-an mga kaigsuunan, pinaagi sa pagbaton sa mga propeta, pinaagi sa pagtuon sa propesya, ang mga katawhan sulod sa tinuod nga iglesia sa Dios, mao kini ang paglaom nga gibatnan nila. Mao kini paglaom nga ilang nabatnan sulod sa matuod nga iglesia sa Dios, nga diin adunay mga propeta nga gihatag ang Dios aron mahimong magtatanaw sa posibleng moabot o mahitabo sa unahan. Nan karon, kung ang imong iglesia nga nahipasakupan nga wala ni ining mga gasaha, kini dili iya sa Dios. Kung ang imo nga iglesia wala magbantay sa tanang balaod sa Dios, kini nga iglesia dili iya sa Dios. Kung ang imo nga iglesia wala nag-ila kang Kristo nga Dios, kini nga iglesia dili iya sa Ginoo. Busa palandunga kining mga binhi sa paglaom nga napugas sa papan sa imong kasing-kasing karon. Tuguti nga pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo, kining mga binhi sa paglaom nga imong nabatnan karon, magatubo kini og magapanggitib og mutubo nga mas dako, og mulambo kini og mamunga og kaluwasan panahon unya sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Kini nga paglaom unta makaabli sa atong mga salabutan, nga ato nga pangitaon, susihon kung unsa nga iglesia nga gitukod nga iya sa ato nga Ginoo. Ang mga katawhan nga maoy naghatag og dakong bili og nagbantay sa mga sugo sa Dios. Akong balikon para maila nimo, maila nato kung unsa ang description nga gihatag sa Ginoo mahitungod ni ining tinuod nga iglesia nga iyang gitukod, mao kini. Ang iglesia unang-una nga nagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang ikaduha, ang iglesia nga nagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Kay mao kini nga iglesia nga gikasuk-an, gikaligut-gutan sa yawa, nga buot niya nga gunubon, buot niya nga sulungon aron pakigbatukan. Pusa nining adlaw
palandunga kini nga mga pulong, palandunga kung unsa ang iglesia nga imong napasakupan karon. Nagaingon ang Hebrehanon 3:15, kaysa samtang ginaingon pa, inig kadungog ninyo niining mga pulong, ayaw pagahia ang inyo nga mga kasing-kasing, sama sa ila nga pagpangsupil batok kanako. Magampo ta mga kaigsuonan. Silimbahon ug dalampanan namo nga Dios. Salamat kayo Amahan sa imong nga pagdiyag, paghatag kanamong kalampusan sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot nga ikaw magpanalangin ni adto nga mga pulong nga among nabatnan karon nga makahatag katong namog mga paglaom sa pagsusi ug padayon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan aron nga maamo nga mahibaw-an ang matuod ug lunsay nga kamatuoran nga imong ipadangat nganhi kanamo pinaagi sa imong mga manalagna. Panalanginan mo ang tanan nga mga kaigsunan, mga katawhan nga nagapamati nining imong mga pulong. Hinaot nga ikaw magauban kanila sa tanang higayon. Panalipdi sila o Dios, anaaman sila sa pagbiyahe, anaaman sila Ginoo sa pagpanrabaho. Ihatag nga to kanilang kapiskay, kaligon sila mga panglawas aron pinaagi ni na Ginoo magauli sila sa dako nga pagdahig pagpasalamat kanimo. Hinaot sa mong mga panginahanglan, dili mo kami tugutan nga mabati kami mga pagkakulang. Pasayloa ang tanan nga mga kapakyasan nga mga nahimo nga na kanimo. Salamat nga ikaw magtubag kanunay sa among mga pag-ampo. Amo kining gipasalamatan pinaagi kang Kristo Jesus, among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Daghan kayong salamat mga kaigsuonan. Ako naghinaot nga susunod higayon inyo usab nga pagasuportahan kining ato nga mga pagtuon. ug ako kinasing-kasing ako nagahangyo kaninyo nga ato ning i-share sa uban aron mahimo usab kining panalangin ngadto kanila. Ako magaingon kaninyo nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan, amping kanunay mga kahigalaan ug mga kaigsuonan.